Igsuon bisag kapila ka pa madagma, bakunon ra gihapon ka sa Ginoo. Dili gyud ka pasagdan sa Ginoo igsuon. Dili gyud ta pasagdan sa Ginoo igsuon. Kung anaa ta sa atong pagnegosyo, bisan kapila pa kana malugi igsuon, tabangan og tabangan lang gayud kita kanunay sa Ginoo. Sa atong pagpananom, sa tanan nga mga magtatanom diha, sa mga farmer, bisan kapila pa na hugpaan sa mga dulon or bisan unsa nga mga mananap nga buot mosulay yan ang tanan. Apan ang Ginoo igsoon nagsaad siya nga iyang ibalik ang tanang kadagaya, iyang ihatag ang tanang kadagaya, iyang i-restore ang tanan igsoon. Mao ayaw gayud kabalaka, bisan kapila ka madagma, bisan kapila pa kasulayon sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ayaw gayud kabalaka igsoon kay i-restore na ni Lord. Ibalik na ni Lord ang panahon nga ikaw gisulayan, i-restore na ni Lord. Ibalik sa Ginoo ang kadagaya. Salig ug ampo lang gayud sa Ginoo ug ayaw gayud pagpakawala sa paglaom. Joel 2 versikulo 25. Ibalik ko ang nawala kaninyo sa panahon nga ang inyong kaumahan gihugpaan og mga dulon nga akong gipadala kaninyo. Igsoon ayaw kabalaka bisag kapila pa nahugpaan og dulon ang imong kaumahan. Bisan kapila pa sulayon ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. I-restore kita ni Lord. Ibalik gayud ni Lord ang kadagaya sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen? God bless sa tanan.